Gubat ang dugan ay kabigdan nila kalit na hanglaw ilang mga saan ngano sinalan akong magpahal karuna niya ako nagmasulokon og nag-ino sa nag-uul natulughan sa mga nagantos hindi ay ang akong pagpangga sa ila ko ginuiba naman sila karon uban ang akong pagpalangga pagpangga ko sa ilang matuon dili na gayon mabalhin gubat ang dughan ako kalit na hanaw ang ilang mga saat ngano pinalang ako ang ilang magipanumpa nari sila sa akong magpahilayo karuna niya ako nagmasulokon og nag-ino sa harap nag-uul ang akong dughan sa luha ko nagantos ingon di ay mao tayo madaling kuan kanang gitawag nila nga kantay shitty nga tapay oo hindi mag-try picture ko. Wala, kalawag ba, uy? Mari, wala jud nakita og tubig, Mari. Mas mahulog akong kalo, kamahal pa naman ano. $2. Kanang, napang, kato ba mo nga? Tuod ba ng ilang giingon nga kanang, kung dili daw, nagpuyo, dili daw, maminyo, asabay ninyong lawang makaayo. Tinuod ba na? Dili, tinuod? Daw na galing, adaw mo sang nangamin yung balik. ang ilang mga saat ngano pinalang ako Pila tayo, ningaw pa. Gusto niyo yung antay-shitty? Antay-shitty ka to pa? Mo di kitawag na yung antay-shitty inyong lugar, no? Oo. Mo di ay. Bukan pare ka rin. Uy, ito po yan. Mari, ang tawag, gud ako ang kamot na anay ko, ano. Sakita, uy. Nay, magod sa amo ka ka ng inaon, naman amo, na mo akas din ng tubig. Usa, bitaw mo, may iluha, uy. Pamalan na lang buho foreigner. Paano ari? Depende sa swerte, pero kadamo na gay nga minyo diri sa amon. Bisaging ani kalayo magreklamo sila sa matabay pero kadami na minyo. Ay, mga gwapa, mag-musod mo. Sumarig. naman sila karon uban Na, sige. ang Dila ako maglakibal dito. Kung sa tayo, Mari, lami lang tubig. Lami lang Mari. Tila ko na tubig. Mari, tilawi, good Mari. Lami lagi pa ayaw, Mari. Kanang, ilahay tubig ba? Marag, walay ko ang kanang wala gani. Chemical nga sagol, Mari. Mani tinuod nga minira. Kay kanang sa ato ang nasod, kanang ato ang ginainom na naman good may chemical nga sagol. Kan ilaha kanang ikan kami sa mga kahoy-kahoy ni adto sa ilahom. Mao ni ilang ginainom. Unta ano? Mari, may kamari kaya na kay alam ana. Alam ko. Alam Mari ko rin ano mo tayo. Kuan ka ron. ingat ko
kuyugan ko kung diliin ka ang gipangga sinakong tuhan magtangis ang gila ko pobre ako ngilang ibaya sino pa man ang makalipay kag maghandom sulamin ti sila pobre ako ngilang gitalik nga unta ila ko pagkaservipan mientras aku Matangis mo nga mahiyong sa kanunay maganihon bantugan ka sa kaligong kinaiya nga matinod anon iyas ka sa mga batan-on ikaw kanunay ang among gihandom dalagang bantayanon ang kaanyang mo bibihag ka ning kasing-kasing mo pagkunan ang kabutan sulong sa tanang Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! First blood! You have slain an enemy! Killing spree! Mega kill! Unstoppable! Monster kill! Godlike! Legendary! Double kill! Triple kill! Maniac! Savage! Nagbago man ang henerasyon, pero kami padayon gihapon sa mabudlay nga sitwasyon.
Gustuhon man ang amon kahayahay nga sitwasyon, pero unsaon? Tungod sining sitwasyon, damo ang taga-amon nga namalhin sa mataway nga panginabuhi. Kag pipila na lang kami nga nakasugakod sini nga kahimtang. Tungod ba kay gamay na lang diri ang panimalay o katawhan? Dili na lang ba ini matagad sa kagamhanan? Kami nagapangandoy na unta sa sunod henerasyon nga sa diri magpabilin nga sa pagkuha sang tubig na tinubdan sa mataway na nga sitwasyon. Ug ang lugar nga tinubdan sa tibok isla mapadayo na amon maprotektahan. Gubat ang dughan ko ay gitalikdan nila ako. Kalit na hanaw ang ilang mga saad, ngano tinalang ako. Ang ilang magipanumpa nari sila sa akong mabalik. Tubig, usa sa importante na kinahanglan sang tanan katawan. Magbago man ang henerasyon, magbago man ang panahon, ang tubig magpabili na bilinhon. Sa bukid sang bantayan, diri sa lugar na gitawag og bihiya, ang tubig mapudlay na kuhaon, bisan sa diri ang tinubdan apan kalisod sa pagkuha og pag-agwada. Ang bihiya kay usa ka lugar nga gitawag sang mga katigulangan sa una sa tunga-tunga sa isla sang bantayan. Kay diri nagikan ang tuburan nga tubig sa Atabay nga gitawag na sara nga Sitio 37. Kay tungod sa kalawmon sa Atabay nga niabot sang 37 ka dupa, mao kini ang may pinakalawom nga atabay sa tibok isla sang bantayan. Kita nga mga tao may koneksyon sa tubig. Kami na balaka kay nagagamay na ang tuburan nga tubig diri sa aton isla. May mga pipila nga dapit sa isla nga ang tubig tabang ug tubig dagat nagsagol na. Usa kini sa hinungdan na may pipila ka mga atabay ni parat na og ang iban hubas na. Kinahanglan nga mas protektahan ang tubig sa among lugar tungod kay mao kini ang tinubdan sang tuburan nga tubig. Kami nagpahibaw na ang aton tinubdan sang tubig kay gamay na lang. Mahadlok kami kung basin og mahanaw ang tubig sama sa among mga silingan nga namalhin sa mataway nga panginabuhi kag tungod sa kalisod sa tubig. Tungod sa kanagkadamo ang tao, nagkadamo ang mogamit sang tubig. Wala na sang mag-amping sa aton bukid nga maoy source sa atong water catchment. Mao kini ang hinungdan nga dili na balansi ang aton isla. Gubat ang dughan ko ay gitalikdan nila ako. Kalit na hanaw ang ilang mga saad, ngano tinalang ako. Ang ilang magipanumpa nari sila sa akong magpahilayo. Karuna niya ako nagmasulubon og nag-inosara. Nagul ang akong dughan sa luha ko nagantos. Ingon di ay ang akong pagpangga sa ila ko ginuiba. Di naman sila ang akong pagpalangga, pagpangga ko sa ilang matuon. Dili na gayon mabalhin alang